Okay, mga igalan, yan na sa inyo. Igalas kanginan Ray Arellano. Basa kong partner, Wailang Guapo sa DYHP, si Lloyd. Gabiana Lloyd, pasok Lloyd. Paragis Bila-Bila Plus Herbal Capsule ug ang avocado coffee mix with guava. Unya, isa kalimot mga igala sa atong Paragis Bila-Bila Herbal Coffee, no? Makahatag ni kayuhan sa itong panglawas, gawas nga pangpalagsik, pampagkalapa. Okay. Bueno, mga igala, shoutout time. Diyan sa new bago Astoria, si Konsyal Joe Maranga, si Paz Pungasi, Melvin Maranga, Oscar Maranga, Konsyal Joel Inoy, si Tata Inoy, gikan kini ni Pedro Pungasi. Okay? O ginguman usab diya sa ginguman nila ni Susan Katinduy, Charles Anthony Alia Ibol, si Apolinario Escultor, Mangyan Siao, Chinitang Yumschai, Michael Balani, Jeffrey Pilipas, Junjun Tagat, Joseph Kainoy, Julito Santorias, si Madel Agujar, o yung sa itong manager si Nilo Tario. Okay. Unya, gikan kini sa itong Bisay Founder Pangag Sailong, while ay ng atong writer director, Oji Kumpok Rakasa. Shoutout sab ni Rosalina Impilis diya sa Katangkungan, Dos Basak Parlo Cebu City, o ni Lita Gripo Bilin Alisna, Lucia Boloy, Diaz de la Ruz sa Calatrava Negros Occidental. Gikan kini ni Ricky Pangisgaring. Okay. Pwede magalang ito maglangan. Niyang laysumpay ni nga itong sugilanon. Di pasalig si Christian nga kung mauli na siya sa Pinas, si Clara ang una niya pagkikitaan ug malipayon sa kayo ang babaeng gisaaran. Nanumpa sila sa usa. Unya na ng pagkabuntag, may nanuktok sa pultahan. Dali kining gabihan ni Mara, diyang nakita ang iyang bana nga si Christian nga may kaubang batanong babae. Niya rin nalisumpay nga itong sugilanon, himayang nahulak. Nahulak ang akong himaya. Nahugno na gunog nahulak. Kadiyot lang. Oh, Christian ba na ko? Oh, nga nung may kauban kang laing babae. Nga ano kini? Tam ko na Ma, dito. ano ka? Kuyawan ako. Ma, naman ka mo. Ano man ka? Nagdamgo ko dong. Mauding paningot ka man. Yan lang kay kaginhawa. O dong. Kadiyot ba? Kadiyot sa ha? Kaki ko on. Ma. Ma. Imna ni ma. Imna ni mo sa kabasong tubig ma oh. Salamat. Salamat kayo dong. Huwag sa pa yan ma. Dautan kayo nga kung damgo. Nga naman ma. Nagdamgo ko nga nauli na si Papa ni mo. Pero may kauban siyang batanong babae. Unsa? Oh, mau ba pre? Oh, Pre Christian. Ang lista na kung kinsa ang mo abil sa repatriation nga ipahigayon sa gobyerno sa Pinas. Bukid yung stog angay. Di kay sama sa nauna niyang gibuhian nga po nga patagoon lang tas mga bomb shelter. Bangag lagi usahay. Oh, di kayo usahay, pero medyo, sige, pre, alayo na kong tiglista, aron maapil ta sa, muapil sa mong programa. Isa ko, pre. Okay, padayon na pre. Kay manam kong lista. Salamat, pre, ha? Say gamay ning Pre Christian kung mauli na sa Pinas ay. Ready na ko lang sa paglarga sa Pinas. Kadaghan sa OFW nga, niya ini Middle East. Kadaghan na mong mawad anong paginabuhi. Doon na ba kayo mayo programa ang gobyerno sa mga sama na mong mga OFW nga wala paginabuhi, ha? Pre, Musakay namin si Roplano. Christian. Oh, niya ka na sa day, pre, Mando. Dongan dito, pre. Oh, pre. Nagalit pa kung mauli sa Pinas, pre. Hey, likado og kamatay na to kung maglailangay pa ta. Wala pa masayon kung usay punterias pagbumba sa Iran. Gusto gid ka, pre. Ah, na, pre. Okay, tana.
Oh, si Marina nawag, pre. Oh. Uy. Unat ka kamay, pre, ha? Tubagon ko ana ni. Oh, di pre. Ay, baya. Dali big palayo. Klaro kayong sindikato kung tuwagan na. Kantor sa siguro tong yung kibisihan ay. Gapirming yung kibidyo call. Katong hubag way butanan. Biis ay. Pagkag sa ilong. Hello, Clara. Nag-video call ka man, God. Basta bakit ko makakita ni mo? Imingaw ko ni mo. Sidi madugay, makita na kita sa personal. Mao ba? Padong na sa Pinas kining aeroplanong akong sakyan karon. Mao ba? Excited ko makita ka sa personal, Christian. Labaw na ko. Tungod kay nangandoy ko nga mahikap ti ka, Clara. Hikap na di ay. Oh, kung masugot kag labaw pa sa hikap, nindot unta. Kanang may gusto na ko, Christian. Makabuang ka, Clara. Christian? Misamot ang akong kahinam nga makita ti ka sa personal. Ay, bao pa yan tayo na. Kay sugatan ta ka sa airport in his Pinas. Oh, Clara. Makalaom ka. Take off na kining aeroplano. Adios, Middle East. Mubalik na ko sa Pilipinas kung mahal. Unsab kay kaayuhan nga nagpaabot na ko sa Pinas. Bilo pa ng aeroplano. San? Okay, tapat ya? Wa man, pre. Tapat ah. Sige. Kay lain ning wati kasulti ay. Pila ka oras gani ning atong biyahe pa dos Pilipinas, pre? Kuan, 8.25 to 10 hours, pre. Di aw mo na. Dagan masabtunga sa adlaw ning biyahe, ah. Saan mo connecting flight, pre? Daganig tracing ato sa 17 ka oras ang flight. Di aw mo na. Uga masab taglaway anak kon wa tay katabi. Magyud. Kabantay ka, pre. Ubay-ubay kita mga OFW nga Pinoy nga maulit sa Pinas. Mo lang. Buti pasabot. Dugang-dugang tapuhon nga, way mga trabaho sa Pinas. Gani. Kabantay ka? Bantay mo lang. Pero ang pagutana, doon na ba'y konkretong programa ang gobyerno na to, ingabo sa Pinas? Mao kini pangutana nga nagtagag og dakong ganti. Magbalik-balik sa akong hunahuna ang akong daotang ko. Pero, unsa ka, no? Kung matinuod ang akong dam ko, mukalit pag-abot si Christian Dennis Pinas o may daang patadong babae. Unsa kaya akong buhaton? Mabugnoan gid siguro na ko ang babae. Pero si Christian, dili ko makahimo sa pagdapat niya. Tungod kay mahal o pinangga kayo na ako siya. Pre, tana ko niyo ba? Unsa man na, pre? Ilang lain na sa batong tana, pre, ha? Kining ako, isip kumpare niyo ba? Kid-father ko sa usal mo ka anak. Kamagwangan, si John Angel. Unsa man lang imong pangutanan ako, pre? Sa ilang lain, ha? Unsa lagi na? Kuan ba? May duwa na kauglayang team, pre. Unsa? Ano ko taon nakapangutana man ka na, pre? Ha? Klaro mo kay, pre. Kabantay ka ng medyo halata, ra. Pre, Duwa ka, no? wa man. Wa? Ano mo lagi kung uri matawag di mo, layo mo ka. Aron sa man, para di babati ang suban, di ba? O nga? Pre, man to. Oh, Kadiyon sa pre, ha? Tubagon po na ni. ay, layo na, pre. Ay, sabot mo ko rin mo. Sige, nagaw, layo na. Sige, di ako na, pre. Tuwa lagi, lata kayo. Bantay mo.
Hello, Clara? Asa man ka ron? Ba't di ko ayo? Ako rin makita ni mo. Nya ako, di makakita ni mo. Sige. Niya. Asa man ka? Niya ko sa CR ni ng aeroplano. Ano man? Bawal mo ko sa aeroplano nga makaon ng cellphone. Sa muta ni kay nanawag kagyot. Mao ba? Puslan man nga na ang kasasod sa CR. Pangihi ko na, pe. Aha? Pangihi ba? Limutan ako kistang pumuton. Clara. Kita namang gani kas tibuog na kung lawas. Unya ako, waka kita sa imo. Alkansi ko. Ikaw, pilya ka. Mabisamot ka ganahan ko nimo. Sige na pa. Okay, sige. Kadiyot. Kaya tagtago niya. Oh. Ay! Hala! Marigtambok na parilis. Nagluhiya pa gani ni. Sa mutag mangisog na ni. Pag-sure pa. Lagi. Sa mutag magkita ni Tadas Pinas. Nagkadaan ko, anak. Basta baya ha. Makita kita din sa Pinas. Laki. Ready na kay kumusugat ni mo sa airport. Mayo noon. Huwag ka ko magpahibaw sa kong igsoong babae nga mauli na ko sa Pinas. Ikaw pa'y unang nahibaw ini. Sure ka? Lagi. Ang ganain ko, anak. Unya, tugtara day kang papa ni mo nga musugat na ko sa airport. Bisag di pa ko niya tuktan kay morikot man kit ko. Yan na. Oh, unsa man? Doon ako'y sinugatan ni mo. Doon na kaayo. Naman gani ko'y daang kinilong chocolates. Wow! Paborito ko na. Doon na pigilain. Ay, saman. Hindi ti kasultihan aron surprise. Ay, ganahin ko, anak. Surprise. Masurprise sa kagid unya kung makita ni mo ni. Tuod. Wa man kit kakaihi, oy. Ha? Ipusa na lang na, oy, kitingalig mapanos. Gani. Saradaan ko balik ha. Ay, gusto na nga man. May bubo pa kay purol. Asa ka? May importante kong lakot pa na ko. Asa ka man? Lalo kas palipot. Mag-unsa ka man? Magpalimpyo sa akong kuko. Aw, panihan lang din ni sabay katong manikuristang suki ni mo. Ayaw na lang paglakaw. Madyod na, di na ako ganahan ni mo, Gary. Ha? Kay mura na tagpiniriso din, he. Wa na ko'y kagawasan inimbaya, mura kong binilanggo. Unsa? Hatakisap ko kagawasan, uy. Abi pa lang, piniriso ko ni mo din, he. Sumuka, uy. Wa kay salig na ako ng imong asawa. Salig man. Naaraman di ay na. Hari na ko, bye. Maya dag-on na rin ko ni Mug. Lambing-lambing, oy. Naturalak, manta ka. I love you, Clara. Amping. Mag-amping ko dong para ni mo. Tuanas, Clara. Igwad pa kay glubot. Pidag yaning asawaha, oy, makayabag. Pero mag-unsan lang ka ako. Kung mawaha siya na ako, magkapatay yun siguro ko ba? Mamusil yun ko, more pa. Unang ng taxi. Masakadayan ko mientras wa pa makakita si Carrie. Ay, magpamanicure ba yung akong pananghit?
Asam ta, ma'am? Sa Magtansibo International Airport to, sir. Pagdali. Okay, ma'am. Karagirag lang na tayo ning ato likuranan, Premando. Layo pakibiyahe. Oh, pre, ako bati. Ay, kaso pa na ako kung katong tarong sa safe shelter. Sao migda. Ako sa gani. Nada sa airport, ma'am. Pila. 450, ma'am. Kamahal ko. Sigurado ka? Oo, ma'am. May gamit mo tag-metro, ma'am. 450. Ayo grambula, pero ay bagolbol. Ay, taya sa play ka na, ma'am. Ay, maubitang nagpurol na lang ko. Kabantay kita ko, ma'am. Hindi kayo ka. Tanaw, nagpurol. Mula kang membro ni Goliath ka, kakigol. Kakigol? Kita ang kukigol ni mo, ma'am. Naong bayat ni mong drivera ka. Hilig kay kakigol. Kwan, lami mo katanawon ka, ma'am. Karon, happy ka. Happy kayo. Happy lagi nga. Lipat no. Ah. Too ka. Suklis 500 oy. Kwenta mo, ma. Liwat ko yung galot. Pangag si ilong. Pre, Christian, mata sabay. Pre, Nga naman. Hindi ka klara naman nawag sabdi mo. Ha? Nakailalagi ka. Kita man ako nga may appear sa mong cellphone ko. Langga klara. Baga pre. Magyapon pre. Palayo sab. Ako mablihan. No. Ako na. Padayon na sa pagpamainit diha. Okay. Mauna ka di ang babae ni Christian sa akong damo ko. Masigam ko na imong mga mata, Marimara. Nausa ka, oy. Habi na kong kinsa na. Kisa na, Mara. Si Pare Diego Salvador. Diego Salvador? Ay, ako ni pre. Ako po, madali mo sa personal, pre. Tumakin mo paliwatan, pre. Mau ba? Kapantay ko na, pre. Dali, pre. Dayon. Sus. Niya ba lagi ka, pre? Maganihan mo ko, Pirmi. Good pre, kay. Hibaw ka, pinangka kinanak ko ng imong mga anak. Usan ko kusninang anak. Maogyod. Tuod, pre, na ako'y sinugatan. Manigarilyo ba ka? Garilyo? Ay, gusto ko kong anak, pre. Budawat ko na basta hinatag sa nagpurol. Ay, joke. Joker ba ako? Bayot. Subag ka daghan ko na ng plastic imong da, Clara. Nangumpra ko. Daghan ay kagwarta. Naay kamay. Maniginan siya sa kong paglakaw-lakaw. Sa? Kau mangkot, hugaw kay kaghuna-huna. Wa man ni mo mahuna-huna, nga kun mo lakaw ko, dana ng panginabuhi. Bao ba? Lisod ka na magsalig lang tas imong pensyon, oy, Kari. Daghan bitag panginahanglan. Mauro tayo ng imong pensyon. Mao nga ako, mientras able pa, manginabuhi sab kinagmay. Sideline ba? Kabuutan yun sa akong asawa. Monan ikaw, dili kay magsigi kag hunahon nagdautan. Magsigi kag selos-selos diha. Di ko ganahan, anak. Hibaw kag yun, ikaw rin akong pinanggang bana baya. Clara. Entiendes? Entiendes? Oh. Ang imong cellphone, Christian. May nanawag, oh. Si Premando man eh. Tubaga dayon. Hello, pre. Hello, Christian. Nanawag ka maguna ko, Premando. Ay, umusta lang.
Okay na kayo ko, pre. Di na ko sa amo, uban sa imong kumaring Mara. Mao pre. Ikaw, pre, kumusta man ka? Hindi pre. Padayon nga nangabang. Upansab na ko karon lang akong pamilya pre. Ayaw hinoon kung mauna, pre. Kuha pre. Naibaw na si Marimara pre. Bahin sa unsa. Bahay ko si mong langga Clara. Unsa? Mas bahay mahibaw sa kamaturan si Marimara pre. Asawa ko na mo. Pre, at di man na lang palihog ang imong kinabuhi. Ayaw pang hinapos sa uban. Ay. Christian. Nakasabot ka, pre? Concern lang ko pre. Wa ko may kinahanglan sa imong concern, pre. Sige, bye. Oh, nasuko ka man gud hinoon, Christian. Nano ka, pre? Sa mukhang ngayon daw, ha? Kinsa? Si Primando? Oh, good. Kasuod ninyong higala o kumpare? Gani managsama mong kumpanyang gitabahuan. Hanggaw siya. Nga naman. Ano pa sige pangutan na? Isapot ko. Ikasapa naman hinoon kong Christian. Sa makagisulti ni paring Mando nga nakasapot man Marimara. Ambot. Dili ka nga doon na si pari Christian nga ngilad ka binuhatan dito sa Middle East nga nakapainom doon ni paring Mando nga to kang pari Christian maong gisapot siya. Unsa? Posible di mo. Kung sa may rason nasaputon si pari Christian nasuod man kayo sila si paring Mando. Bitaw, no? Lain daig batasan si paring Christian. Kalit lang kasuko. Jeko. Unsa ka ba, Mara? Wala ka magkaka. Huguti ka bigakos na ko. Nga naman. Bawal ka na bang gakson karon sa imong asawa? Mara. Oh, uy. Naaman di sa ilawom sa imong unlan ang imong cellphone. Naunsa man ka, Christian. Dili naman ani mo ibuwag ang imong cellphone. Si Clara kini nag-chat. Oh, nagtago-tago man ko kagbasa diha. I-plaster na aron makabasa sa kog kinsa na. Personal kini na akong cellphone, Mara. Ayaw pang hilabot. Wa man ko manghilabot, Christian. Gusto lang kong masayod kung kinsa na. Personal kini na akong butang. Ayaw pang hilabot. Magtiayon ta, Chris. Bana og asawa. Angay lang nga wata itago sa usag-usa, di ba? Bida sa nimo, eh. Kasamog pa nimo. Christian. Gusto ni Clara nga. Makikita og man ako. Baya, ang kadali kong gimingaw. Oh, may picture siyang gisinta. Iyang bubo kayong polol. Oh. Sayang siya nga weakness na ko ang babae nga magpulol. Christian, ngano ka? Kaya nga naman ko. Mura lagi ka gikilig diha. Unsa? May reply na si Christian. Basawin ako. Sige, magkita ta ugma sa udo. May kimisugod. Pero ito cute. Magunsami. Mangiyot to me. Nana. May reply na siya. Okay. Magkita ta ugma sa udto. Payo ng udto kay human ako sa pakanain ni kabusog niya. Siya na sabang akong kanon. Humot og isputing man kayo akong bana? Asa man ka? May importante kong lakaw, Mara. Asa ka man? Mag-apply ko trabaho. Unsa man trabaho OFW gihapon. OFW? Mular ka di gihapon kas kawas sa nasod? Oday. Pero ato na sa dapit sa gawas sa nasod nga dili apektado sa gubat sa Iran ug sa Amerika. Asa man ka mga apply? Sa amo gyapong agency. Ngita ko unsay bakante nga pwede ko kay lisod ni wate income Sige lang tang gasto. Barot dayon ang ipabaon sa kompanya. Sige. Ikaw ang mag-igo dong, Christian. Amping sa imong lakaw, ha? Oo. Oday, Mara. Ay, kadiyot sa. Wa para ba kay kaon? Sige lang day.
Mahapit lang kog siumay ron sa Tikjang Dong Special Foods. Maayo dito kay limpyo og barato. Gani. Sige. Ato na ko, ha? Akadiyot, Saman, nga naman. walay goodbye kiss. Jesus, biyo na niya. Uy. Sige na, angin ako. Nausap naman si Christian. Kani ato iniglakaw mo goodbye kiss man gyud. Pero karon OA na ko no. Gary! Arin ako! Amping baya, Clara, ha? Para ni mo mag-amping ko. Salamat, Clara. Baon, oh. Hatagan ko ni mukbang. Oh, good. Ay, sumain. Niya, oh. Siya yun, Abi ko kung sa ipapain. Ganahan ka. Ganahan ko. Arisa ko. Di ka maniod to, na. O, dili na, nagdali man ko. Hala, amping sila nimo. Amping yun. Tuan ang pinangga kong asawa. Ang ikit-ikit ba ya, murag itik. Siksi og humutra ba kayong milakaw? Di lang nako laino na kong unahon na ay. Kayang yang lakaw, sagol panginabuhi, masab. Dako kaysa ikatabang sa among panginabuhian. Amping mahal kong Clara. Hindi ako sa Tikjang Dong Special Foods Restaurant. Ano hindi na yung among abutanan ni Clara? Paman siya? Asa pa ka siya? Dugayan niya na abutan. Siguro. Siya na tingali na. Sa kaya na. Excited na kayo kung magkauban. Excited na kayo magkuyog ni Clara. Ay, kulbaan mo ko. Mura ba kong bago na ulitaw. Kulbaan na i-date. Inumdum ako sa una. Bata pa ko. Christian! May kinianak ka, Clara. Dali, mga onta. Ganira ka? Bago pala sab. Gi-reserve ko ning usa ka lamisa. May noon. Kay, permira ba ng busy din Perming puno. Unsa may ato order? Kanang makahigop tag init na sapaw. Timing. Na sila linat ang tiil og linaran. Kana, nindot na. Aron, di tamahotan ang sapaw niya. Pili ka gid ha. Naibaw man ko. Ngaman ko mabusog. Ako na sa kanon ni mo. Kabantay ka ha. Ang kabantay mo lang.